Buhat, Kapitulo 23. Gitanaw pag-ayo ni Pablo ang mga sakop sa labawng hukmanan o giingnan. Mga iksoon, sugad ka ni Adto hangtod karon. Hinlo ang akong tanlag, may tungod sa kong kinabuhi at tubangan sa Diyos. Ang pangulong pari nga si Ananias, misugo ni Adtong mga tao nga nagtindog duol kang Pablo, nga siya ilang sagpaon. Ug si Pablo miingon kaniya, silutan kaunta sa Diyos. Ikaw nga nagpakaroon ingnon. Anaa ka diha aron paghukom kanako sumala sa balaod. Apan gilapas mo ang balaod sa pagsugo mo kanila sa pagsagpa kanako. Ang mga tao nga didto duol ni Pablo miingon kaniya, giinsulto mo ang pangulong pari sa Diyos. Si Pablo mitubag, mga igsoon, wala ako mahibalo nga siya mauday ang pangulong pari. Ang kasulatan nag-ingon, ayaw pagsultig dautan batok sa pangulo sa imong katawhan. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo ug mga Pariseo dito, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan, mga igsoon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga panhaon ang mga patay. Sa pagsulti gayod niya niini, ang mga Pariseo ug ang mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduceo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhaon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon, wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini, ang komandante na hadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa, gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kampo. Niya nang pagkagabi, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo ug miingon, ayaw ka hadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Sa pagkabuntag, nagtigom ang pipila ka mga Hudeo ug nagsabot, nanumpa sila nga dili mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Kapin sila sa kapatan katao. Unya nangadto sila sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa mga Hudeo ug miingon, nanumpa kami nga dili mangaon hangtod mapatay namo si Pablo. Busa uban sa labawng hukmanan, pahibaluan ninyo ang Romanhong komandante nga ipadala niya nganhi kaninyo si Pablo. Sa tuyo kunuhay, nga buot ka mong magpakisayod ug dugang mahitungod kaniya. Unya, amo siyang patyon sa dili pa siya moabot dinhi. Apan ang anak nga lalaki sa iksuong babae ni Pablo nakadungog bahin sa laraw. Busa, miadto siya sa kampo ug gitug-anan niya si Pablo niini. Niya gitawag ni Pablo ang usa ka opisyal ug giingnan, dag-akining matanong lalaki ngadto sa komandante, kay aduna siya isulti kaniya. Busa, gidala siya sa opisyal ngadto sa komandante ug miingon ang opisyal, ang binilanggo nga si Pablo mitawag kanako ug mihangyo nga dadun kining batanon nganhi, kay aduna kuno siya isulti kanimo. Gikuptan sa komandante ang kamot sa batanon ug gidala niya sa layo-layo o gipangutana, unsa may imong isulti kanako? Ang batanon miingon, nagkauyon ang kadakuan sa mga Hudiyo nga ugma hangyuon kanila nga imong ipadala si Pablo ngadto sa labang hukmanan. Sa tuyo kunuhay nga buot silang magpakisayod ug dugang mahitungod kaniya. Apan ayaw siya tuuhi kay may kapin sa 40 katawo nga nagatang kaniya sa tago. Nanumpa sila nga dili sila mangaon o manginom hangtod mapatay nila si Pablo. Ug karon andam na sila sa pagbuhat niini ug naghulat na lamang sa imong hukom. Ang kapitan miingon, ayaw isugilon kang bisan kinsa nga imo akong gitug-anan niini. Ug gipapauli niya ang batanon.
unya, gitawag sa komandante ang duha ka mga kapitan o giingnan. Andama ang duha ka gatos ka sundalo aron padtuon sa Cesarea karong alas 9 sa gabi. Pakuyog sila og 7 ka sundalo nga magkabayo og duha ka gatos ka sundalo nga magdalag bangkaw. Pag-anda mo sab og mga kabayo nga kasakya ni Pablo og paniguruan ninyo nga may dangat siya kang Gobernador Felix nga walay mahitabo kaniya. Unya, ang komandante nagsulat ni ining musunod. Gika ni Claudio Lysias nga to sa langdong Gobernador Felix. Kumusta? Kining tawhana gidakop sa mga Hudiyo og ilaw untang patyon. Apan akong nahibaluan nga siya usa ay karumanhong lungsuranon. Busa giluwas ko siya uban sa akong mga sundalo. Og tungod kay buot akong masayod kun unsa ang ilang sumbong patog kaniya, gidala ko siya ngadto sa ilang labang hukmanan. Unya, nasayran ko nga wala siya nabuhat nga tungod nini angay siyang patyon o bilangguon. Kay ang sumbong patog kaniya may kalabutan man lamang sa ilang balaod. Og sa dihang gipahibalo ako nga may pipila ka mga Hudiyo nga naglaraw sa pagpatay kaniya, mihukom ako sa pagpadala kaniya nganha kanimo. Unya, giingnan ko ang nagsumbong kaniya, nga anha nila ipasaka kanimo ang ilang mga sumbong. Busa ni adtong gabi una, sumala sa sugo, gikuha si Pablo sa mga sundalo o gidala ngadto sa Antipatris. Sa pagkasunod adlaw, ang mga sundalo nga naglakaw lamang na malik sa kampo o ang mga sundalo nga nagkabayo maoy mihatod kang Pablo. Sa pag-abot nila sa Cesarea, gihatag nila ang sulat ngadto sa gobernador o ilang gitugyan si Pablo kaniya. Gibasa sa gobernador ang sulat o iyang gipangutana si Pablo kung tagadiin siyang lalawigana. Sa pagkasayod niya nga si Pablo taga Cilicia, miingon siya, "Usayon ko ang imong kaso, inigabot sa mga nagsumbong kanimo." O gipabantayan niya si Pablo dito sa palasyo ni Herodes.